So guys, mo na siya resultas pangapi guys. Video eh. Ay, wala Result nang video, Karol. Ha? Wala nang video. Huwag taon. Gcash number 09. Kuya Ricky, na problema pag aris boy, karon na nasa ang motor. Dito yung gusto pangando mo sa Pasko ni mo yan, na kay motor no. Baka lagoy kwarta basta tagahan kag motor no. Baka lang max lang gud. Oh, bitaw. No. Ya may motor na to. Nangalagi na padungdung lang gud marag wala. Wala may nag-video. Wow, oy, ayaw. Ayaw mo pag-istorya na mag-video. Karon nga wa may nag-video, di kita mo kuan. Dili gid magkuan yan no kay nako pa na kung nalanjo gid dagang kwarta, tagahan kag inmax no. Mao. Karon max lang sa. Pwede sa N lang. Max na lang. Gumpa itong motor guys. Baka lagoy kwarta sa Pasko yan no, basta nala inmax no. Ano lagi na? Unsa may importante sa Pasko? Kwarta to. Pero ang kwarta inmax na lang no. Max na lang, pwede na. Ibalik yan mo. Para magkwarta ka. Isahid ako na siyang balay. Ha? Isahid na siyang balay, display. Yabiyaan na lang ka Yan na mo na yaw. guys, kay mura problema ko nila. Balik ko lang ka na mo New Year. Ano na tamang New Year yan? Dalaan lang ka na mo yan. Hapit naman New Year 26 naman rin niya. Lingkuran ko na ako. Kaya lang ko kay mura magpaduot. Kasi may maduot ni mo, ano may motor doon Di lagi mo biya ni mo lagi. Bahala na. So guys, tanawa guys, naami mo na mong bisyo karon kay di man mo andar ang motor. Yeah. Oh guys, mo guys no. So, nagkuba tong motor guys. Gubahang motor Ay, gawa. Gawa ta gyud Ito, motor to. Asa naman ito daw. Uy, Kevin, ito mi oy. Pwede ba hulog lang tayo, di ba da? Di ba da hulog lang tayo? Okay. Ops. Eh. Ngay lang. Sagdi lang. Sige. Sagdi lang ta. Sige. Tod. Okay. Good. Right. Ano ba? Ay, Kevin. Oh, this Kevin to. Una ba? Salbahisa. Umita ka mayroon kami nga oro. Wala yung kuryente itong motor guys. Oo, di ba? Yung pinagbabawal na teknik. Parang ito nagbabawal. Huwag yung gayahin to guys. Para na So din guys, mga ito professional. problema ni sunod guys. Pardo na hurot akong gasolina. Pagtarog diha. Lagi nag-blink na. Patumin So guys, ang mahitabuan magtuot. guys, nag-blink na ang gasolina guys. Magtuot ang tanan guys. O na lang sir. Dini sa vlog guys. Watching. Ay, nagpa-ulam. Hindi ka na masunod. Masiganan sa mutuod ba no? So, wala yung motor na to guys. Oo, naman. Ano ta? Ano ta guys ha? Ano naman? Nalingaw naman si Kevin guys. Wala naman ituod guys. Right. Alright. Sagdi lang guys. F. Alright. Up. Hindi ka na ta guys. Okay. Okay, toad guys. Maso na guys. Nauksa guys. Wala yung motor na to guys. Okay. Hinay lang. Laban guys. Asa mo Abot military lagi guys? tagtisa lagi ani ron guys. Asa mo military guys? Doon na pag-angkas. Yung motor di mo dagan. Dapin niya. Dapin guys. Dapin niya. Ano niya? Oops. Ano siya guys ha? Ano siya? Okay, may motor no? Tungas ni guys. Sa oras ko, buwan doon ng ship. Sige guys. Sa oras ko tulis ko. Okay. Buhay siya guys. Bagit. Diyos, gamaya kaya di ko matagak mis kanan. Ha? Mahog sila. Okay. Alright. Basta papigil ka, biyahe dyan ko. Nagdiyan ko. Dili na mo da. Di na press bike. Patingin eh. Agapigil, biyahe lang yun. Ayun ko, tagda. Mura ko lang dyan na niya. Taas sa TLKB na. Nakaugi sa yak. Tungas ka na niya. Ito. So guys, nakaw sa ka guys.
Magtuod sa amin, guys. Nag-upload mo nila guys. Munaog sa ko, guys. Nag-upload na guys ha. Mula ka. Nakasap. Maglakaw na lang kayo. May pa. Wala lang din panahon lang. Ako nagkinig sa na maglakaw. Di ka na. Sige ka. So guys, naguna-una mi sinulog karon nagbaktas na mi so good. Madam, PC po. Lagi niya, may PC. Good. Okay ra ta diha, guys. Wala, mangita ka PC ka ha ya. Makikot niya. Di, dapti ni sa gamay ah. Ya, pagkilit yan. So mo guys, vlog ni guys. Adventure. Sa PC. So yeah, unsa naman ka lumalaban. Kina. Andar ang motor. Kami gipanggutom, guys. Tom, ayaw ni Goton na ginayo. Gutom kayo.